Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ing manusab katawhan sa Zamboanga del Sur, labi na ngayon din ang katawhan sa Pitugo, Zamboanga del Sur, sa Tigbao, Zamboanga del Sur, sa Luzon Valley, Zamboanga del Sur, dinausab sa Tabina, dinausab sa Pitugo, sa mga kaparian sa Zamboanga del Sur, dinausab sa Midsalit ni Father Peter, sa mga Spiritan Fathers, ingang manusab sa ato nga mga Orders of Augustinian Recollect, sa tanan nga mga kaparian nga nagahalad silang kinabuhi din nga sa Diocese of Pagadian, ako mingon salamat. Di po na ko kalimtan ang pagpasalamat sa ako gayon nga home diocese, ang Archdiocese sa Osamis. Salamat kay mga kaparian nga mitambong sa Presbyterium kagahapon Martes, Hunyo 4. Salamat kaayo. Salamat ka to ni Father Dexter Banuelos, uban sa mga parokyano sa parokya ni St. Vincent de Paul sa Tinago. Salamat kaayo, Father Dexter. Ingon man usab, akong pasalamat sa mga kaayuhan usab nga nadawat ni Cleope Humuad Arnoco nga iyang birthday kagahapon, Hunyo 4. Ako po nga kining pasalamat sa mga ginikanan nga mitambong sa Holy Family Day, sa Family Day, sa Holy Infant Seminary, o sa mga ginikanan, ingman ni Father Pat, o ni Father Michael Cabillon, dina sa Diocese sa Pagadian, sa Holy Infant Seminary. Salamat sa inyong mga activities nga gihimo panahon sa Family Day kagahapon, natong Domingo, Hunyo 2. Ako usab nga belated birthday greetings ngadto ni Father Roy Galvez of the Archdiocese of Zamboanga. Ako mapasalamaton kaayo sa mga pagtabang nga gihimo ni Father Roy Galvez sa panahon nga ako pa ang obispo sa Basilan, og samtang uadto ako para mga katus Manila ug uban pa, sigod ang moabi-abi kanako dina sa Archbishop's Residence sa Zamboanga City. Busang ato ni Father Roy Galvez, belated happy birthday. Di po na ko kalimtan, ha? Ako lang i-greet niya itong Mayo 22, birthday ni Inday Belen Trinidad Humuad, nga taga Tigao, Surigao del Sur. Busa nga ito ni Inday Belen Trinidad Humuad, o banusab nila ni Julian, ni Pompong o ni Ipi, o labi na yun sa kong igsoon nga si Pompe Humuad. Busa ninyo nga taga Surigao del Sur, dina sa Tigao, maayong adlaw na itong tanan. O usbon ko, belated happy birthday nga ito ni Inday Belen Trinidad Humuad. O salamat usab ni Father Yeye Abalde nga mihatag og 7 kasako nga tag 25 kilos. Nga 7 kasako nga tag 25 kilos. Salamat Father Yeye Abalde, ang kura paroko dinha sa dinha sa San Nicolas de Tolentino, Plaridel, Misamis Occidental. Ako po din greetings kanto sa mga kamadrihan, mga religious, mga sa mga religious men and women. Labi na kayo din sa Archdiocese sa Osamis, ang St. Joseph the Worker Sisters, ang mga Carmelite Sisters, ingamanusab dinha sa Zamboanga del Sur, ang Poor Clare Sisters of Josefina, Zamboanga del Sur, nga may bisita ka nako ni Antong Hunyo 1, si Sister Rita, ang bisita ka nako uban sa Usaka Madre, nga Poor Clare Sisters. Busang ato ninyo, magsaulog mugod sila sa piyesta karong Agosto 11. Ugbot nilang i-confirm nga ako yun ang musaulog sa misa ngadto sa Poor Clare Sisters sa Josefina karong Agosto 11, 2024, dinha sa Maong Monasteryo, alas 10 sa buntag. Busa, salamat mga Poor Clare Sisters sa inyong invitation. Og mianhi gayud sila kanako adtong Hunyo 1, Sabado, aron ilang i-confirm
ang akong pagmisa, pasalamat sa kapistahan ni si Santa Clara karong Agosto 11 ang misa alas 10 sa buntag. Ako sab nga greetings og mapainoni sa birthday ni Perla Manago, usa ka charismatic miyembro dina sa Cathedral Immaculate Conception Cathedral of Ozamiz City. Og inguman usab sa tanan nga nagasaulog silang adlaw na tawhan, sa tanan nga gasaulog silang mga anibersaryo, sa tanan nga malipayon nga mi tan-aw o misugat sa ato nga panalangin sa Ginoo nining adlawng Miyerkules, Hunyo 5. Ang ato derong kapistahan, pista dero ni Saint Boniface, usa ka bishop o martyr. Ang ato karong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya may mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Ang mga Saduceo, mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo, ningon sila, gisulat ni Moises kining balaura, kung mamatay ang usa ka tawo og magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga asawa sa byuda aron sila manganak alang sa namatay. May pito ka managsuon nga lalaki ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghud ng asawa sa byuda, ug siya usab namatay nga walay liwat. Mao usab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ingon man sa nahabilin nga mga igsuon, silang pito ka managsuon na minyo sa babae ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang pito nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, og nasayod ba kamong ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang patay banhaw na, mahisama sila sa mga anghel sa langit, og dili na magminyuay ang mga lalaki og ang mga babae. Dugang paniini, bahin sa mga patay nga banhaon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises may tungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga mingon ang Dios kang Moises, ako mo ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Sa ato pa siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa nasayop kamo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo ni kao Kristo. Ang ato karong ebanghelyo, gahisgot gayod bahin sa kining gitawag o immortality of soul. Nga sa ato pa di ay, doon na yung pagkabanhaw. Nga sa ato pa di ay, doon na yung laing kinabuhi. Mauman kini ang buot isilsil sa limpatakan sa atong Ginoo, nining ebanghelyo karon. Pero kining ang mga Saduceo nga wala mo ila nga dunay pagkabanhaw, buot nga mubitik ni Hesus. Kimana na to ha? Ang tema mao gayon nga adunay pagkabanhaw. Nabinakun kita mudawat sa lawas og dugo sa atong Ginoo. Atong hinumduman nga niaging sa miaging Domingo gipakita gayon ang kapistahan sa Corpus Christi, ang bililhon nga lawas o dugo sa atong Ginoo. Nainumdom lang ninoon ko sa panghitabo dito sa Lanciano, Italy. Kaya doon na may milagro dito bahin sa Eucharistia. Busa, ako muingon gayon nga ato yung tuuhan ang ato nga pagdawat sa lawas o dugo sa atong Ginoo, sa bayhon sa pan, sa bayhon sa bino, tungod kay kini, mauman ang gisulti sa itong Ginoo, buhata kini sa akong handumanan. Muari kita, usbon ko, muari kita sa ebanghelyo karon nga dunag yung pagkabanhaw, nga dunag yung kinabuhing dayon. Pero ang mga Saduceo, buot mo bitik o kay lagi, dili man sila mituo. Unya, mihatag sila. Mihatag siya ang mga Saduceo, mihatag og usa ka sanglitanan
usa ka panghitabo, ningon siya, dunay babay, pito kabuok ang igsuon sa lalaki nga may nangasawa kaniya. Unya, ang magulang mo'y unang nangasawa, namatay o walay anak, unya, sanglit ang balaod. Nag-ingon man nga, imog yung pangasawon ang byuda, munto gipangasawa sa ikaduha, gipangasawa sa ikatulo, gipangasawa sa ikaupat, gipangasawa sa ikalima, gipangasawa sa ikaunom, gipangasawa sa ikapito, silang tanan ng mga lalaki namatay o walay bunga sa ilang panagtipon sa babae. Wala sila'y anak. Ang Saduceo nangutana, kay namatay naman usab ang babae, panahon kuno sa katapusan sa kalibutan, kang kinsa man siyang asawa, ang atong Ginoo mitubag, nga ang dinha sa lain nga kinabuhi, wala nay pagtan-aw sa wala nay pagpangasawa nay, dili naman kita mo ingon nga asawa na nako, asawag bana na nako ang ibang ang ato nga pagtuong, ingon nga kita managsuon kitang tanan o gaawit kitag aleluya. Mao na nga ang ato ra yung occupation, ang ato ra yung trabaho mao ang pag-awit o aleluya, ang pagdimdim sa kalipay nga nahiuban kita sa Ginoo. Wala na may mga sexual desires din nga sa lain nga kinabuhi. Wala na may gutom nga pag-aantuson sa tao tungod kay anaa man kani ang tanan, tungod kay siya nakiguba naman sa Ginoo. Busa, buot yung isilsil sa limpatakan sa tong Ginoo ngadto sa hunahuna sa Saduceo nga walay pagpangasaw anay din nga sa langit. Kitang tanan mga managsuon o kitang tanan dili na gutomon kay lagi ang ato nga kagutom na puno man. Wala may gutom dito tungod kay kitang tanan nakiguban man sa Ginoo, o kun anaa ang Ginoo kita usab nagmalipayon. Ug mao gyud kini ang but isilsil sa limpatakan sa ato nga Ginoo. No marriage in the second life, but be sure to believe that there is such thing as resurrection. Pero ang mga Saduceo naglibog kung ila ba kaning tuuhan o dili. Pero amaw yun na ang ilang pagka-Saduceo. Mabito gitawag silang Saduceo, kay doon naman sila ideology nga alang kanila nga ang mga patay dili mabanhaw. O tungod ni ana, sila giyatagan o pagtulunan sa atong Ginoo nga mao kini ang kamatuoran. Kay kita, gibuhat kita sa sumala sa dagway sa atong Ginoo, ugang atong pagadulngan mao gayon ang pakiguban kaniya. Mao man bitaw nga karong adlawa atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Boniface. Kini si Bonifacio tingali ni sa Binisaya, kining Boniface, ipronounce lang Boniface, pero kining kuan magunigod in English man niya sa amin ang atong in English. Morning, pista karon ni Saint Boniface o atong hinumduman nga siya gitawag og ang Apostle of Germany. He was born in Credition, England in 673 at the age of 5. After listening to the conversation of some monks who visited his home, he was determined to offer his life to the Lord. After his ordination, he began delivering inspiring homilies that were all based on the Bible. In 718, Boniface was authorized by Pope Gregory II to preach the gospel in Germany. To undermine the pagan superstitions, he cut down the sacred oak of Donar, which stood on the summit of Mount Gaudenberg. The people who had expected a heavenly punishment acknowledged that their gods were powerless to protect their sanctuaries. From that time on, the work of evangelization advanced steadily, and new churches and converts
were established throughout the country in recognition of his services. Pope Gregory III named Boniface Bishop of Mainz and Primate of Germany. Boniface resolved to spend his last years evangelizing the pagans in the Netherlands. In 754, as he was quietly reading in his tent of Duchum, along with his companions, he was killed by a band of pagans. The monastery of Fulda, where the martyr was buried, has presented a book that Boniface raised above his head before being killed. It is dented with sword cuts and stained with the martyr's blood. So mao kadto ang kinabuhi ni Saint Boniface, usa ka apostolo sa Germany, tungod kay siya mao mangayod ang miadto aron sa paghimo sa pagwali. Nindot kay no bata pagud siya at the age of 5, dunay mga monk nga miadto silang panimalay ug dinha siya nitutok ug nalipay kaayo nga naminaw sa mga monk. Unya tungod ni ana siya mihalad siyang kinabuhi ug nahimo siya nga pari ug siya nilngig ug kaayo kay daghan man ang namati sa iya nga mga pagwali, pero gipatay gyapon siya sa mga dili mutuo sa Ginoo. O tungod ni ana siya nahimo nga martir sa pagtuo. Ang atong ebanghelyo karon, ako nang nasulti na kini gahisgot bahin sa pagtulunan sa kinabuhing dayon. O ginaot nga ato kining mahinumduman nga ang kinabuhing dayon ato lamang maangkon kung kita anaa sa grasya sa Ginoo. Nga atong hinumduman nga dili kita magpariha sa mga saduseyo nga o dili mo tuo nga dunay pagkabanhaw. O dinha sa langit ang ato nga kinabuhi makiguban sa Ginoo, o walay kaminyoon o walay mga buhaton dito gawas lamang sa pag-awit uban sa tong Ginoo, o malipayon kita busog o puno sa kalipay. Ang pangliya sa mga Birgen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birgen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko mutalikod, ako yung ipahinumdom ha, akong pahalipay, akong pasalamat kagahapon sa kining ni Father Dexter Banuelos tungod kay ato manggihimo dito ang presbyterium sa Archdiocese sa Osamis ug sa mga kaparian usab nga tuad dito. Salamat kaayo. Ato yung hinumduman nga importante gyud kaayo ang presbyterium tungod kay dito ato man nga gihisgutan ang bahin sa preparasyon sa Jubilee Year. Ug dili lang sa Jubilee Year nga pagasugdan karong December 24 Midnight Mass 2024 nga ablihan ang mga holy doors. Unya ipadayon kini dunay mga activities, mga rituals o kini gi-assign sa tanan nga mga programa sa mga simbahan, ang mga coordinator sa charismatic, ang coordinator sa dunay buhaton ang mga charismatic, dunay buhaton ang family and life, dunay buhaton ang vocation committee, dunay buhaton ang mga prayers kining Sagrado Corazon de Jesus, ang mga apostolic, ang AP, mga ang uban pa nga mga tanan o ang mga vicariate, mga deanery sa ato nga archdiocese. Muna nga daghan kayo salamat kay mga kaparian sa inyong pagtambong aron kamo mahibalo unsay pagabuhaton niining pagpangandam sa Jubilee Year sa 2025 o ginguman usab sa atong pagsaulog sa ika-75 isip local church sa Mindanao. Sa tupatulo mo ni katuig atong preparation, ato ning gi-prepare, ato ning nagsugod ta karong tuiga 2024,
Mupadayon sa 2025, mauusab ang kasaulugan sa Jubilee Year nga ato pa yung ipadayon sa 2026 aron ato pong saulugon ang pagka 75 nga pagka local church sa Archdiocese sa Osamis na himugso mangud ta niadtong 1951. Sa 1951 nahimo kita nga prelatura ug sa 1971 nahimo kitang diocese ug niadtong 1983 nahimo kitang archdiocese. Sa to pa gikan sa pagkagamay pagka prelatura nahimo kita nga dako nga diocese hangtod nga nahimo gyud kitang archdiocese. Busa sayop kana nga moingog nga Diocese of Osamis, wrong, Archdiocese of Osamis. Ang ato kita mao ang murag gitawag og kining metropolitan, kita ang gitawag og kanang regional. Ang ato nga mga kaabin ng kauban mao ang Dipolog, Pagadian, Iligan ug Marawi. Muna sila ang gitawag og Metropolitan Archdiocese, Metropolitan Province of the Archdiocese of Osamis. Murag kita mao ang province, sila mao ang mga munisipyo. Kining munisipyo, laktod nga pagasulti, by analogy, kay kita man ang Metropolitan Province of the Archdiocese of Osamis, ang gisakupan mao ang Dipulog, ang Pagadian, ang Iligan, ug ang Marawi. Muna nga sayop nang moingon ka nga Diocese of Osamis. Kunya, ang anaapon sa Metropolitan Province of the Archdiocese of Osamis, mao ang arsobispo. Kung magani, naanas niya ay palyom, ako na ay palyom, nga magpakita nga I am the head of the ecclesiastical province of the Metropolitan Province of the Archdiocese of Osamis. Og ang mga diocese, ang obispo, wala siya palyom. Ang obispo sa Dipulog, walay palyom. Ang obispo sa Pagadian, walay palyom. Ang obispo sa Iligan, walay palyom. Ang obispo sa Marawi, walay palyom. Solamente ang Archbishop Ragayod sa Osamis ang adunay palyom. Ako ning gisgutan agi og katekesis usab aron ato kining mahinumduman. Hinaot nga magpasalamat yun ko sa mga mitambong sa presbiteryum kay inyo mang naibawaan ang atong mga activities gikan karong tuiga 2024 in preparation for the Jubilee Year 2025 ug ang mga panghitabuon niya sa ika-75 nga katuigan nga anibersaryo sa local church of Osamis. Ato ning gihimo tungod kay niadtugong 2021 atol sa 500 years of Christianity in the Philippines, ang CBCP, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, gadani, gaawhag, o gahatagayon o pagtulunan ng mga anibersaryo, kinahanglan, atong saulogon, pasalamatan ang Ginoo aron kita, ang ato ng mga kabataan, adunay rason nga sila musaulog tungod kay ato man nga gitudloan nga ato yung pasalamatan ang Ginoo sa mga selebrasyon nga nahitabo sa tong kinabuhi. Mauman bitaw kung ikaw mag-birthday, salamat yun ay paglakaw sa imong parokya. Kung ang magmisag sa'yo, nga lakaw na yun. Kinanglan nga doon naging mga parokyano nga makagreet ni mo. Ayaw kahadlok sa kanang ang mga tao magsaulog pero ang pari o ang madre mo manago ayaw hindi na maayo o wala kay kining handa preparasyon sulti lang pero kining ayaw didi ang mga tao nga makikita nimo aron mo pasalamat o mutimbaya sa imo nga adlaw na tawhan o guban pa. At any rate, ako lang ang gisulti kay giauhag mangunta sa 2021 atol sa 500 years of Christianity in the Philippines nga ato yung saulugon ang mga anibersaryo. Daghang salamat, hinaot nga ato kining masabtan, padayon kita nga mag-ampo, kaya ang pag-ampo maoy muligon ka nato sa atong paglawig padulong sa gingharian sa langit. Ako usab, padayon nga moingon
na sa July 13, 2024, usa ka drama nga linawas nga ipasundayag sa taga DYWS Cebu ang drama nga naguluhan kun wala kana. Salamat ni Mayor Indy Waminal nga mi hatag og panahon aron ang mga DYWS talent artists nga mopasundayag sa July 13 sa alas 8 sa kagabion gihatagan og panahon nga mogamit sa entablado sa Bantawan dinha sa Wellness Park. Ako pong pasalamat ni Algin Abakita, ang direktor sa drama nga naguluhan kun wala kana nga sinulat ni Melvin Lison. Natong tanan, salamat, padayon kita nga mudagkot og kandila dinha sa Kuta Shrine, e kini mo man ang pagpakita sa ato nga gugma sa tong mahal nga Birhen Maria, si Mama Mary. God bless, mabuhay tayong lahat.